Mayong hapon ug daghang salamat sa iyong pagsunod Cebu o kitibukang Central Visayas. Maupay na kulophen yung atanan diya sa Eastern Visayas. Ug maayong hapon sa tunga kapusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental, ug uban pang bahin sa Kabisayan. Sa paglubong sa magtiayong napatay, human pa mo sila sa dakben sa Mandawi nitong miyaging semana, mihimog motorkada ang ilang mga kaubanan simbahan pagkondinar sa mong hitabo. Nakaginod ang imbestigasyon sa kapulisan kay wa pa sila nahipos nga dugang kasayuran kabahin sa mga biktima. Mga kauban sa simbahan sa magtiayong biktima, mipadaplin sa pasangil nga may kalimbigitan ang duha sa gidiling drogas. Ani ang report ni Nico Sereno. Gilubong niadtong Sabado ang magtiayong Michael ug Fraldine Canes. Ang duha gipusil sa wa pa mailhing mamumuno, muduha ka semana ang nakalabay. Kini samtang luwan unta sa ilang motorsiklo, kuyog pa ang ilang anak. Subay niini, mihimo ni atong weekend og motorkada ang makauban sa simbahan sa biktima. Sakop sila sa Church of Jesus Christ of Latter-day Saints nga hugot nga nanawagan og hustisya sa ilang nadangatan. Gikondinar nila ang paglink sa insidente sa illegal kay matud pa wala malambigit ini ang magtiayon nga nagnegosyo og RTW. Sa naunang interview sa Balitang Bisdak sa ginikanan sa mga biktima, gihimug-atan nila nga wala maghimo og illegal ang ilang mga anak. Sa iyang bahin, matud ni Mandawi City Police Director Julian Intoma, pabilin sila nga nagatubang og blank wall sa ilang investigasyon. Wala pa ilaing impormasyon nga nahipos ang kapulisan, sanglit girespeto Manila ang pagbangutan sa pamilya ug pagpreparar sa haya ug lubong. Matud pa, pabilin nga gitutukan ang tanan nga anggulo kung unsa ang motibo sa pagpamusil. May kining kaila to siya nga mohatag og affidavit na. Kini sila mo dihara gyud mo na negosyo amo na nang dawaton. Pit maski 15 ka tawo, 20 ka tawo nga dikit sa sud nga pamilya. Naglaraw si Intoma, muumulog investigating team nga gilangkuban sa WCPD, IDMB, MCPO Station 1 ug CIDT aron makakuha og impormasyon sa anak sa mga biktima atol sa pagpamusil. Kanang murag narisyon lang niya. Unsay ko and then from there ang investigator na may kung asa na dapita mangita maghagilap ta og mga ebidensya. Blankul pa man gyud mi. Wala pa man tay yung leading na kuan na siya. Unang-una ang killer wala pa gani wala ay naka-describe. Kay mo lagi na naka health master ba siya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.